Nagpatuman sab og kanselasyon sa klase ang pipila ka mga lungsod sa Socsargen ug Barm gumikan sa pagdaot sa panahon tungod sa shear line. Samtang nag-abiso ang Pag-asa Gensan sa mga residente sa rehiyon sanglit posibleng magpabilin ang shear line sulod sa 2 o 3 ka adlaw. Dugang detalye sa report ni Tony Humamil. Sunod-sunod nga nagpagula og kanselasyon sa klase ang pipila ka mga lungsod sa Socsargen Region. Gumikan sa nasanating kusog nga pag-ulan lakip ang mga lungsod sa Pulumulok, Banga ug Tampakan sa South Cotabato. Nagkansela sa og klase ang Kidapawan City, Kabakan, Pigkawayan, Pikit, President Rojas, Carmen, Makilala, Tulunan ug Matalam sa Cotabato Province. Lakip sab nga nagkansela og klase sa Dato Udinsensuat ug Barira sa Maguindanao del Norte. Nakasanati isab og kusog nga pag-ulan ang General Santos City sukad pa kagabi. Busa nakaalerto ang City ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa rehiyon. Sumala sa Pag-asa Gensan ang maong mga pag-ulan gumikan sa shear line. Ang shear line is ikatong pagsugat sa bugnaw nga hangin o ang kaning init nga hangin nga gikan diri sa equator banda. And then katong bugnaw na hangin gikan pa dito sa may China o sa may Siberia. Pag kani magtagbo, mag-create ni siya og mga daghan nga mga thunderstorms o pwede siya makadulot og flash flood. Sumala sa Pag-asa, mulungtad ba kini sulod sa 2 hangtod 3 ka adlaw. Sa mga lugar nga mga makiliron, labaw na kay nagsigi ato ang init nga panahon. Kumbaga dry na tong mga soil nato dito. O pag mabuhusan kini og kusog nga pag-ulan, dali rap siya maka-absorb og kaning tubig, which is mubugat dayon ang katong yuta nga pwede nga pag magsigi ang ulan nga kusog nga ulan maka-cause og landslides. Nagpahinomdom ang Pag-asa nga magpabiling alerto ug maminaw sa abiso sa LGU. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.